Balik ko sa Barangay Esperanza kay nadiri usapod nga tubig nga minut nga kalikuanan gikan ning tubiga sa ilam sa tuta na po'y post diri nga medyo taas-taas po ning tubig itong tanahon guys. Wow! Yan ako karon sa kining tubig na gikan sa ilan sa yuta kita ninyo ang dolong kita ninyo ikat kining sa ilan sa yuta o ginaw kayo. Karon atong ariyon ay sa Pikasay sa katong Buswang atong ariyon ang ining post ang dili post tabi tabi ngayon tubig na gikan sa babaw upon talibuan nila ang ginawang tubig ano siya ang ni diri sa Barangay Esperanza. Ito sa ibabaw na rito ang katong ang biglas na ang linya ang isyon sa dam at pinakoy tubig ko.